Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon tang magampo din hinining santos nga misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga unta magpadayon ang pag-uswag sa pagkasulbad ni ining ato karong giatubang nga pandemic. Dili na unta ta magbalik-balik sa mugrabe na pod nga magkasinabtanay ang tanang mga katawhan nga nangalagad sa katilingban, simbahan o sa gobyerno. O ato sang yampo ang atong mga benefactors o donors sa ato mga proyekto nga hatagan sa sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan sa karong mga panahona. O garon maandam tas pagsaulog na ining misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan na usab ako sa Ginoo. Tao, sa dili madugay, kuhaon ko gikan kanimo sa usa ka pagpamilok. Ang tao nga gihigugma mo pag-ayo, apan dili ka magbangutan, ni muhilak, ni muagay ang imong mga luha. Panghupaw, apan ayaw lamang pagkusga, ayaw pagbangutan sa patay. Pagpurong, pagsapatos, ayaw tabuni ang imong naong, ni mukaon ka sa kanon sa tigbangutan. Busa sa pagkabuntag, gisultihan ko ang katawhan, ug sa pagkagabii namatay ang akong asawa. Sa pagkasunod buntag, gituman ko ang gisugo kanako, ug miingon kanako ang katawhan. Nganong gibuhat mo man kini? Unya giingnan ko sila nga miingon kanako ang Ginoo. Ingna ang katawhan sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pasipalahan ko ang akong templo nga inyong gipasigarbo ug gimahal, ug ang mga anak nga inyong gibilin mamatay sa espada. Buhaton ninyo ang akong nabuhat ug ayaw tabuni ang inyong naong, ni mukaon kamo ug kanunon sa tigbangutan. Pagpurong kamo ug pagsapatos, ayaw pagsubo ni paghilak. Apan magniwang kamo tungod sa inyong kasalanan ug mag-agulo ang usag-usa kaninyo. Si Ezekiel mahimong usa ka ilhanan alang kaninyo, busa buhata ang tanan nga gibuhat niya. Inig kahitabo niini, makaila kamo nga ako mao ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo.
Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Wala ikaw magtagad sa bato nga nagpahimugso kanimo. Hikalimtan mo ang Dios nga nag-anak kanimo. Sa pagkakita sa Ginoo niini, napuno siya sa kaluod ug kapungot alang sa iyang mga anak nga lalaki ug babae. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Taguon ko ang akong naong kanila, miingon siya, ug tan-awon ko unsay mahitabo kanila. Pagka mabalhinon nila nga kaliwat, mga anak nga mabudhion kaayo. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili, Dios, ug gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios. Palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga nasod. Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala bisan Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kahigayon, may miduol kang Jesus nga nangutana kaniya. Magtutudlo, unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo, ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsa mang mga sugua? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan o ginahan, ug higugmaa ang imong isig kataw ingon sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ug miingon si Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton ka og mga bahandi dito sa langit, unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog niini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon, kay dato man siya kaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Murag, lisod-lisod ron ang tema sa atong pagbasa o sa atong Ebanghelyo. Naminaw ba mo? Nga nakagusto mo ato? Nakaingon mong sa titubag nato inig-ingon nga ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kusga? dayon ikaw, O Kristo. Nga nakadaig mo sa Ginoo nga mao na iyang gisulti. Tinuod yun mong nidaig. Sa unang pagbasa, gihimong sampol sa Ginoo ang asawa ni Propeta Ezekiel. Gipatay ang iyang asawa sa usalang kapagpamilok. Mura ba giatake ba? Gipatay. Nga, giingnan pagid siya, ayaw pagsubok. Ana. Nga. Saman. Okay ra ninyo, iguli ro ninyo, patay ng inyong anak. Oy, okay ba?
Ngano nagliningi ay ingon mo daygon ikaw o Kristo. Okay ninyo? Kamong mga asawa iguli ninyo patay na inyong bana, okay ra ninyo? Lagsik para ba kayo ganiha pagikan nimo? Wala doko-doko na. Kamong mga bana gusto ra okay ra ninyo nga inigsunod ninyong lingi patay na inyong asawa. Nya ingnon pag yun mo sa Ginoo ayaw pagbangutan. Ayaw pagpurong nga mura kag gasubo. Ana ba? Unsa man sayon ba sundon ang sugo sa Ginoo? Lisod sayon. Ang batan-on sad sa atong ebanghelyo, porting datua nga pagkabatan-on, kugihan tingali kay ni siya, ang nahitabo kay gusto gid siyang makaadtog langit, gawas nga kugihan, buutan pa gid ni nga pagkabatan-on. Kay batan-on pagod siya, pero gusto gid siyang moadtog langit. Nya dato na gud siya, batan-on pa. Na yung mga batan-on nato karon gadanghag lang naon. Edad nag 20 kapin, walang yapoy mga buot. Digi ka mo mulimpyog CR. Bitaw. Bisag kung sa imong ihatag nga butang og dili mabuak, mawagtang. Mga irresponsable kay ba, pero kaning batan-ona very ideal nga pagkabatan-on. Buutan pa, gusto kay mo adtog langit, unya nadato pagyud tungod sa iyag yung pagka nga bang paningkamot ba? Motong pagingon niya ni Jesus nga unsa may akong buhaton aron gyud makangko nako ang langit, gisulti ni Jesus ang part sa 10 commandments, ang basic ba? Sa kanang 10 commandments, basic man na nga kabuutan. Kamo nakatuman mo sa 10 commandments. Nakasag-o pa mo sa 10 commandments from number 1 ngadto sa number 10. Lingo magani mo, lupig mo aning batan-on. Kaning gawali nakasag-o, wasad. Lupig tas batan-on. Unya, pag-ingon ni Jesus nga kani mao ni higugma ang Dios, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pamakak, higugma imong ginikanan, higugma imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Pag humagsulti ni Jesus ani ingon ning batan-on, Lord, with all sincerity ako ginang gibuhat ang tanan, sukad pa pagkamat mo nakog buot hangtod karon unsa pa mangyoy kuwang. Moton ingon si Jesus, buutan na gid nimo dong no. Congratulations. Usa na lay kuwang. Nga unsa man Lord? Uli sa inyo unya ibaligya tong tanan nimong mga kabtangan, balay, yuta, ana kanang tanan gid nimong kabtangan, apil na ng imong mga alahas, imong laptop, imong cellphone, ibaligya ng tanan. Unya ang halin ana ipanghatag sa inyong silingan nga mga kabos kaayo kadtong mga nagsigilag standby, kadtong mga manuyupay, kadtong mga kawatan, kadtong naa sa squatter pangtukuri tog balay, kanang mga way balay paliti nagyuta tukurig balay. Unya ini kahuman na gid nimo himo ana tanan, maangkon dayon nimo ang langit. Nya balik dire, nya kuyog ta. Sa may gihimos batan-on. Pareha ninyo. Lingo. Lakaw nga masulubon. Siguro galingo-lingo to, di gina tinuod nga Ginoo. Di gina tinuod kay Ginoo pa na siya. Nahibaw gi sa giunsa nako pag tinarong, ngano manong pabiyaon man kuani? Sakit kay paminawon nga muingon ang Ginoo bitaw, karong adlaw akong kuhaon gikan kanimo ang imong gihigugma pag-ayo. Giingnan niya si propeta Ezekiel sa unang pagbasa. Akong kuhaon ang imong gihigugma pag-ayo. Sa dihang na paralyze ang akong papa, mas gihigugma man ako ang akong papa kaysa akong mama. Kay nga akong mama, sukad na matngon kog buot, latos man yun, hangtod edad kog mga 11-12. Latos yun, latos, iging latos. Niya ako gipirming malatosan, kay ako masay mutubag-tubag. Kaning akong mangho din kaning niyang kuyog-kuyog na ko, pinangga man kay nastanan. Malatosan sa nuna, pero murag hinay rang hapos nga to niya, arigid na ako ang kusog. Mga bali ko ng sangas bayabas, aris akong lawas, mo nang murag distansya akong jutay sa akong mama.
akong papa gyud. Motob ang akong dedikasyon sa akong pag-eskwela, sa akong pagtrabaho, tuag yung papa. Oy, maparalyze bitas papa, gahigda dito sa ospital, di nakatingog, nakaanak ko sa Ginoo. Oy Lord, nganong kani may na-paralyze kadto unta? Kay kusog ito muyaw-yaw, haron muungot ang baba ato din ato kayaw-yaw. Kanihinong gahilom-hilom lang, iapil paglatos ni mama, purting buutana, purting mo trabaho, wa gyud binuang. Mao man oy na-paralyze. Mo tong perti na kong hilak ato. Pero nakatubag sa to tingali sa akong pangutana unsay buhaton nga makasunod gyud ko sa Ginoo. Mo say akong pangambisyon sa una. Inikuyog na ko sa akong uyab, mingon ko Lord, nagkuyog ko sa akong uyab. Unsa kay akong buhaton no para malangit ming duha? Ang Ginoo paglikay mo sa langit-langit. Kay dinis kalibutan na bay langit-langit kana dadalhin kita sa aking paraiso. Ay kamo ba mo kasuway ana? Ba mga naong ninyo. Niya magani din hitiguang na kayo, ingo magani nga, di na nauso pa di Roy. Otro sa deng gitukang. Paglikay sa mga langit-langit. Na nga, pwede na kong likay. Kanapo ko tingali ato kauyab. Sikog likay sa langit-langit. Karon pwede na kong mahay. Di ba, ako nagmahay. Kanabang unsay makalipay nimo kuhaa. Either kuhaon nimo voluntarily or just allow God to take away everything you love here on earth. Meaning, i-dispose na to atong kaugalingon ba nga, Lord, sige, kuha. Inana ba? Kami gani usahay mga pare, basig ako ra tingali, usahay, muhilak man kung ibalhin og assignment. Labi medyo arang-arang gidining kuliktan. Lisod kuhaon oy. Mao na siya. Kamo gani lisod man gani mog dawat gani nga ang inyong buhok mo puti. Inyo maging ipatina. Kagamay ra ana. Galisod magay mog dawat nga mukunot na inyong naw, inyo magyong inat-inaton, butang-butangan gid ng foundation para sinaw kunong naw. Hilas biya ninyo. Ipakuha na Ngano man, aron dili ta malimot sa Ginoo. Kay kining mga butanga, makapalimot ni natos Ginoo. Malimot ta nga ang Ginoo mo'y naghatag nato og kinabuhi. Mo nang diha sa atong tubag sa Salmo. Unsa man tubag nato sa Salmo? Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahibugso kanimo. Mao man gunay nakaapan kun mosugod na taghigugma sa mga butang ining kalibutan, mamaayo man or dili maayo nga mga butang, nya ato na nang higugmaon, malimot na tas Ginoo nga maoy nagpahimugso, nagalima hangtod karon 24/7. Dili siya muduka, dili siya matug, bisag natug ta nagtukaw siya para nato. Pero atong gikalimtan, oftentimes sige tagkalimot niya. Di ta kapasalamat nga buhi pa ng imong bana. Nakapasalamat ka karong buntaga nga buhi pa imong bana. Nakapasalamat wa. Umay pagkuhaon na lang na. Nakapasalamat ka nga ang imong asawa buhi pa. Lord, salamat nga gitagaan pa ko nimong asawa. O nagsige na kaghandom. Musang sawahan. Lisan kuno may dako. Nakapasalamat pa ka nga buhi pa ng imong anak nga porting tapulana. Nakapasalamat ka nga naa kay yuta nga gipuy-an. O nagsigil kang pangigian ng utlanan. Sige, tubag. Ako nakapasalamat ko nga pari pa ko. Secret. Unsa may timailhan nga nagpasalamat as Ginoo? Ang taong mapasalamaton dili gyud mangangkon nga iya na. Kung mo pasalamat gani ka, imong gidawat nga gasa ang imong nadawat. Kana bang ma-attach na kay ta sa butang?
nga makig-away na lang gitag tao tungod anang butang, makig-away na lang gitag tao tungod anang imong prinsipyos kinabuhi nga ikaw gyud masunod, di gyud nimo ipausab ang imong naandan kay ikaw gyud masunod. Mao nay dili gustos Ginoo mo ang batan-on giusab ang iyang pamaagi. Si Ezekiel giusab sa Ginoo ang iyang kahimtang. Ang mga Israelita giusab sa Ginoo, gipabihag sila aron sila makaamgo nga wa gyud kay imo dinhi. Allow God to take away. Dili ta makig-away tao tungod lang anang naanda nimo. Bisag unsa pa na nga kalihukan. Hasta na lang hinuon ang kabubuton sa Ginoo, masalikway na nato kay mao ni atong naandan. Apra nang naanad ka sigig pa perfume. Makahunong kag butang og perfume. Ang kanaanad na magukuan ni Father, hunong ako no, suhay ko no hunong. Kanang sige jud kag tan-aw na imong cellphone. Makaanad ka nga usa ka adlaw di lang jud ka butan og cellphone. Oh, ano ba? Sige, manindog na ta. Mga igsuon, diha sa ngalan ni Hesukristo, kita musangpit sa Dios sayod kita nga naggikan kaniya ang tanan natong gikinahanglan. Busa mo ingon kita, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan musabwag sa pulong sa Dios sa tanan nga nanginahanglan sa iyang kaayo. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga nasod magpakabana sa tawhanong dignidad ug kahiusa aron sa ingon mupatigbabaw ang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang nangamatay, mabanhaw na taliwala sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among giampon ining misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikabing tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-iligsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita
O Dios nga maluluyon, pinaagi niining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot namo, pagkahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19. Nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining mong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina. Nga mag-alimaw unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Paliko. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung pag-atiman, divine care. Ang ato lang buhaton, dili lang kita mahigugma sa mga butang o mga tao sa kalibutan, labaw sa atong paghigugma sa Ginoo. Ato lang ginang ipakuha, no? Wag tang gina. Naiguli ninyo sa inyo, ingnan ng Ginoo, ikaw lagi magbuot ani Lord. Nya malipay dayon ka kay lipayon ka sa Ginoo. So iampo no nga nanatay design sa atong bangko, sa atong lingkuranan ya basig mga Miyerkules, Huwebes ma-finalize na namo ang costing kay ang mga nagbidding sad karon nagpabidding man ta sa paghimo na gyud ya usa pa man toy ni Dool. So ang atong deadline sa pag-submit sa katong mga bidders sa ilag yung final nga design og costing mga Wednesday tingali no nga maka-submit na sila nya ikahuybes mahibaw-an na og kinsay ato yung pahimuon sa atong lingkuranan ana. Ang Ginoo manaa kaninyo Manawsab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.